ka local government unit din sa Subo, karaan na kuno kaayon yung ilang mga ghost employees. Unya, kinikuno ilang ghost employees, munamber ni og gatusan, ha? O usahay, kalibuan. Depende sa kahakog sa mayor. Di kuno ni suluhon tanan sa mayor. Kini mga ghost employees nila, ilan yung bahin-bahinon? Na yung mga department heads nga paboritos mayor, gusto siya maka additional income, iyang assignan o tagpila ka ghost employees. Niya siya in charge dito pag buot-buot mga perma dias payroll. Unsa na mga dokumentong kilang andamon para masilduhan. Pero mga ghost employees na sila. Ambot di ila kopyahan ang mga ngana. Pero, ang nakalahi ko na ini mo, usa ka local government unit diri sa Sugbo, di ila na itong anlan, tinuod ng mga ngana ang gibutang. Di para ng uban gagikan sa mga directory, kung masakpan na yun sa Commission on Audit, kining ila tinuod ng mga ngana ang gibutang. So ang kuha, maglisod og trace, ghost employee ba ni Odili? Pero ang modus di ay kuno, na sila i-hire ng mga job order, mga JOs. Ang kontrata, tulo ka buwan. After one month, ingnon ang mga JOs, terminate mo kay lisod kwarta. Wa na ang inyong proyekto, human naman sa, nalimpyo naman yung mga kaminero, mga kasagaran. Terminate na mo, ingnon sa mayor, okay na, at least naka sapi na mo. So, mga trabahante ito, huy-huy ang abaga, pero okay ra, nasilduhan man sila sa kabuan. Terminated na sila, di nila sa report sa trabaho. Ilasildo pa dayon. Wa sila kaibaw, ilasildo pa dayon. Sila rin nahibaw, giterminate sila, ang payroll, sige pa. Lain na ni kubra. Sa ilang mangangan. Muukuro na yung modus. Ini usa ka local government unit, diri sa Subo.